Ang Ginoo manaakan ninyo. Manausab kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tao nga nangadto sa templo aron pagampo. Ang usa Pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang Pariseo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama niya ng kobrador sa buhis. Nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimo ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani mo yahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya, mingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Pariseo mao ang gikahimut-an sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Malingkod. Maayong udto no kaninyong tanan. Ngayon sa Father. Sorry for the short delay no. Abi ko ug na andam ni. Wa dai kanang buino ang ebanghelyo karon magatubag sa pangutana nga unsa may pagampo nga makapahimuot sa Dios no. Gihatagan kita og duha ka tao diha sa ebanghelyo nga nagampo no? Pareha sila nga didto sa templo no? Nagampo. Ang Pariseo ulang tao nga gisgutan nga nagampo nagpasalamat sa Dios kay lagi gaampo man siya no iyang gisugdan sa pagpasalamat sa Dios. Salamat Ginoo nga dili ako pareha sa uban no? Himamay og uban pa nga mga dautan nga binuhatan sa uban. Kung tan-awon dili kini pagampo, dili kini pagpasalamat. Nang daot siya no sa uban atubangan sa Ginoo. Nakaako siya sa paghimo niini. Pagpangdaot atubangan sa Ginoo. Unya, salamat pud siya kay nihatag ko na siya og tithe nga 10% sa iyang abot. Daghan siya og gisulti nga gadayeg sa iyang kagulingon. Ang pagampo pag pasinungog sa Ginoo. Pero diha sa iyang gihimo, siya mismo ang iyahang kanang gidayeg
self-praising, no? Ang iyang gihimo inay praising God diha sa pag-ampo. Mga kaigsuunan, sa laing bahin, ang kobrador sa buhis, no? Diha sa kilid niya nag-ampo. Dili gani siya waga di siya kaako nga may iyahat ang iyang ulo ngadto sa Ginoo. Gumikan sa iyang kaulaw, no? Sa iyang pagkamakasasala. Ningon siya nga, kaloy iintawon ako Ginoo, kay usa ako ka makasasala. Kanimo ay pag-ampo nga makapahimuot sa Ginoo. Kining ato ang pag-angkon nga nanginahanglan ta og kaluoy sa Ginoo. Nga kung wala siya, wala kitay mahimo. Total dependence on God. Mauna nga, ikinahanglan ta nga mag-ampo. Gumikan kay ang tanan, gikan man sa Ginoo. Mga kaigsuunan, matod pa sa Ebanghelyo, ang kobrador sa buhis, maoy ni uli nga gikahimutan sa Dios. Gumikan kay sa iyahang pag-ampo, iyahang gipakita ang iyahang pagka-mapaubsanon. Kay ang pagka-mapaubsanon, maog yun na'y una nga gikinahanglan aron ta makaampo. Kana gumikan kun kay kun mapahitason ta, di mangyud ta mugahin og panahon sa pakighinabi sa Ginoo kay gatuo man ta mismo nga makaya nato ang tanan nga walay Dios. Ug ang pagkamahitason wala gyud na magtuo nga naay Dios, no? Ang mga tao nga mapahitason. So kani mga kaigsuunan, again, ang atong Ebanghelyo makatubag sa putana unsa man nga pag-ampo ang makapahimuot sa Dios. Ang pag-ampo nga makapahimuot sa Ginoo kanang tinukmod sa ato ang pagpaubos. Kay lagi kun ingon ni ana atong giangkon nga naay Dios nga gigikanan sa tanang panalangin. O atong gisaligan sa tanang panahon. No, kay suna ni ata karon, no? Dinhi kay nagkadaiya ta og mga gipangayo sa Ginoo. Ni ata nigahin og panahon aron hangyuon ang Ginoo sa unsa may mga pangayoon nato kaniya, kayuhan sa sakit, kalampusan sa atong mga tinguha, maiway sa kadautan, ug atong pag-ani nagpakita na nagpaubos ta nga nanginahanglan ta sa Ginoo. Nga walay lain nga makatabang nato siya lamang. So hinaut ta nga patubuon nato sa atong kaugalingon tagsa-tagsa kanato kanang hiyas sa pagkamapaubusanon. Kamo na magtukmod ka nato nga moduol sa Ginoo, muluhod, muyukbo kaniya, magdaig kaniya, magpasalamat kaniya sa matag panalangin nga atong madawat. O kana mo'y pagpakita sa tinuod nga pag-ampo nga makapahimuot sa Ginoo. Hinatong ta mga kaigsunan, ang ato ang Ebanghelyo karon, ang mensahe niini atong hatagan o kahigayunan nga motuhop sa atong kasing-kasing aron sa ngadto-ngadto mahulma kita isip tao nga gidahom sa Dios nga mahitabo nato, no? Tao nga kanunay gasalig sa gahom sa Ginoo. Tao nga kanunay mangandoy sa iyang presensya aron
magmadasigon usab kita kanunay sa atong pagsimba o sa atong pag-alagad kaniya. Ining panahon sa Kwaresma mga kaigsunan, kini mo ay nindot nga apil sa atong pamalandong aging pag-andam nato sa kasaulugan nato sa paghandom sa pagpasakit ug pagpakamatay sa atong Ginoong Hesukristo ug labaw sa tanan, pag-andam nato alang sa pagsadya sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Nautunta nga kining atong mga pag-ampo karon magbunga alang kanatong tanan, ito bagon ang ato ang mga gipangayo sa Ginoo o magbunga alang sa tibuok katilingban, magbunga alang sa tibuok Kristohanong banay. Hinaot paunta.